Bawas ng riligay na, mabot din na. Nung ano ba gusto to? Lord to. Ha? Walo kita ka buo. Ang wala, pila sa kabog wala. Luloy deh, 50 luloy. Oh, megang meron sa sarap ko. Ha? Ha? Tanggal daw. Tanggal daw ng kapting. Tubig dito, piso na pala dito. Ah, Welcome to my guys. udah na niya. Naog na dia. To my guys.
sa mga leg ko. Di ba? Ha? Ha? Iba po po yan, may kulera. Basta man ka, Noy. Diyan ka sa. Ikaw pa hinay mo lang. Oh, ikaw pa balik-balik. Ha? Hindi na naman yan. Hindi na sana. Ayun na Guys, burot ba? Ha?